Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Daghang mga tao gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus, ug sa nagkapundok na sila, iyang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabot siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa gianan. Diin gitunog-tunuban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon, o sa pagturok nini nalaya, kay wala nay kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban ini. Og ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini og namungag usa ka gatos. Kauhay ang maong binhi. Unya, midugang si Jesus pag-ingon, busa, pamati, kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinunan ni Jesus, unsay buti pasabot sa mong sampingay, og mitubag si Jesus. Ang pagsabot sa mga tinago, bahin sa gingharian sa Dios, gihatag na kaninyo. Apan soban, gihatag kini, pinaaging sambingay, aron kung mutanaw sila, dili makakita, o kung mamati, dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit nini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat nini. Apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dinhi sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka o ang bahandi, ingon man ang mga kahilayan nining kinabuhia, nituok kanila o wala gayod sila kahinugi og bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe og midawat og mituman ini og nagmalipayon hangtod namunga sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Buntag mga igsoon o mga higala. Sambingay ang gisulti sa Ginoo nga kanimo nga nagtan-aw, naminaw, nag-on view, nag-online sa tibuok gayud nga kalibutan. Pinaagi sa atong channel. Ang atong channel mabati ninyo og matag adlaw nga tanan. Muni ang Ebanghelyo matag adlaw. Kung unsang Ebanghelyo karong adlaw, imo kanang puy-an. Ugma lahi ang Ebanghelyo, gahapon lahi. Kung unsa imong nadungog nga Ebanghelyo karong adlaw, sa tanan nga pulong, ang pulong period kama way seloan. Kay ang pulong Dios way seloan. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios way seloan. Busaw ayo pagsaylo sa matag
ibanghilyo matag adlaw. Ay gikalimti ang kagapon o ang ibanghilyo ugma. Mao kini ang pahinumdum sa ibanghilyo karong adlaw. Ang Ginoo nga naminaw nagtan-aw misulti sa tanang naminaw ug nagtan-aw nag-on view nag-online sa tibuok kalibutan. Misulti kanimo ang Ginoo. Pinaagi sa bingay aron kun makasabot ka, makasuod ka sa gingirian. Apan kun makasabot ka dili makasabot bisag may dalunggan ka, may mata ka, may ilong ka, may baba, apan dili mo sabot, ana-ara kanimo ang tanan. Kay ikaw gipiyalan sa labang makagahom. You are an independent. Matag tao adunay independente, adunay kagawasan. Gihatagan ka og kagawasan pagpili. Magpili ka. Kay imo man kagawasan, you are an independent minded person. Apan gipahinumduman ikaw, you are reminded every day unsa may pahinumdum sa Ginoo alang sa tanang mga tao nga namati karon sa pulong. Ikaw gipahinumduman nga mangandam. Kana gyud mangandam. Prepare. Muna ang tanang binuhat mangandam gayud. Every second, every minute, every day sa imong kinabuhi mangandam ka gayud. Muni ang pagpahinumdum sa Ginoo. Gumikan kay ang Ginoo gugma. Ang gugma magbunga og kaluoy. Muni ang gugma magbunga og kaluoy, apan ang kaluoy magbunga og hustisya. Tulo na. Unsa man ang Ginoo gugma magbunga og kaluoy, ug ang gugma kaluoy magbunga og hustisya. Dili mo pugos ang Ginoo sa matag kinabuhi sa tao. Ingon yan ang gugma, dili mo pugos apan gihatagan sa tanan. Gihatag ang tanan. Kay gugma man, nya kaluoy man, gihatag ang tanan apan dili mo pugos. Og aron masabtan gayud, unsa ang ipasabot sa sabingay, unsa ang gisulti sa Ginoo kanimo nga nagtan-aw atong sugdon sa sinugdanan. Unsay unang pagbasa? Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan adunay nangutana, unsaon man pagkabanhaw sa mga patay? Unsa mang lawasa ang ilang maangkon? Misulti ang Ginoo nga sa di magkasabot gitgan na gyud og pero magkasabot ko na apan dili mo sabot gitawag og mga buang-buang. Unsa may buang-buang? Di magkasabot. Buang-buang ba? Bisag magkasabot apan buang man di gyud mo sabot, di mamati, di makakita. Unya misulti ang Ginoo. Inigpugas ninyo og binhi dili kini motulok gawas kun mamatay una kini. Mao kini ang binhi ang gisulti sa Ginoo sa naminaw nagtan-aw nag-on view nag-online. Binhi ba kanang liso patay na yun, patay na binhi ya. Kung dili nimo ilubong ang binhi nga patay na, ilubong siya ta, mahibong ka lang nga ang binhi, mahibong ka. Muna misteryo sa pagtuo nga ang binhi nga patay na nabuhi, milipang bidaghan o sa kaliso lang. Unya nahimong punuan sa kahoy, unya namunga og daghan, nanahon ni sanga, namunga og daghan kayo. Muna ang gingharian sa Dios. Mamunga ang sa kaliso, mudaghan ang bunga, dahon, sanga, mulipang, mao ka na ang gingharian. Kung may kapagkatubo, kung atimanon ka. Munang unang pagbasa, ang unang pagbasa, mabuhi, mabanhaw yun. Mabanhaw ba? Mabuhi. Mabanhaw. Kay ang lawas, madugta, apan ang kalag, magpadayon na sangit. Adunay lawas o kalag ang kinabuhi. Muna ang misteryo sa pagtuo, sa gahom sa Ginoo. Unsa may itubag sa mga tao nga nakasabot, naminaw, nagtanaw. Ang mga tao maingon, maglakaw ako sa atubangan sa Dios uban sa kahayag sa mga buhi. Kung makasabot ka, kung makadungog ka, kung makakita ka, kung makahanggap ka, makasabot ka, maglakaw ka, hayahay ka ayaw ang kinabuhi. Maglakaw, kung makasabot, maglakaw ka, unya, makadawat ka ba? Makalakaw ka, makadawat, unya, magtuman, pinagi sa hugot o likon nga pagtuo. Likon ba? Nga pagtuo, likon. Nya makadawat ka, bisag unsa. Nya, muputuman ka na, mulagad ka, mutuo ka kay likon naman, makadawat ka. Munang maglakaw ka, bisag di kang mapaning, bisag unsay daghang mga pagsulay, mga problema, maglakaw ka kay giubanan ka mas Ginoo. Ang Ginoo naa kanimo, nag-uban kanimo sa matag higayon, matag gutlo nga tanan. Kung ikaw nakakita Ginoo sa imong kaugalingon, kung nagtuo ka,
Unya makadawat ka Ginoo nga naas nagpuyo sa imong kaugalingon, maglakaw ka nga hayahay gyud kayo. Wa kay pagsulay, nay problema apan makadawat ka. Mas ang tanang tao makasala, masakit, makadawat ka. Munang makadawat, munang ang tao magpuyo nga makadawat malipayon gayon. Maglakaw ako sa atubangan sa Dios uban sa kahayag sa mga buhi. Kinsa man ang imong nakita, imong kasugat, imong gikasot, unya muna ang tao kinabuhi kahayag. Kung makakita kag tao ayaw dumti ay kasilagi. Unya iampo kana, iampo alagari ang imong siya kay muna ang kahayag. Muna ang kahayag. Tao ikaw ang kahayag sa kalibutan. Kung makakita kag kinabuhi, siya ang kahayag. Ayaw dumti ang kasilagi, tabangi ka ng tawana, mapubrig maadunahan. Ayaw kasilagi ang dumti ang hukmi. Nya tabangi gayon. Kung may makaon, kung may mainom, kung may business nina, hatagan. Muna gihatag ang time, talent, o treasure sa matag kinabuhi sa tao. Lamang sila makadiyot o kunya namiya panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog, dapit sa mga sampit, mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan, ang mga kabalaka o mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ni ining kinawiya, mituok kanila, o wala gayon sila kahinugi o bunga. Muning sampiniton, gumikan sa bahandi, kabalaka, bahandi, o kahilayan, tanan ni kalibutan kahilayan. Kung unsa imo makita nga, nindot, unya kahilayan, unya makita nimo ang hayag, ini kagabi, makilaya ato ka sa mga hubo-hubo, magkahilayan ba? Ato ka sa inom-inuman, ya, tupad-tupad, o imo isuon, imo ka nang igsuon, babae ka na, apan imong gikagos-gagos, giguba nimo imong kaugalingon, gipili ka man, gitawag ka man, apan nganong imong gigagos ang babae, misuod ka man og restaurant, bikini bar, og tanang nga, sing alungan, misuod, muna ang kahilayan, muna ang sampit, nakasangit sa tao. Kahilayan, bahandi, ingon man ang kahilayan. Unsan bahandi? Among salapi, imong kwarta, tanan, nasa imong kumplito ka, di mo kadulan, hakog, tihik, bari, imong gitigo ang bahandi, unya ato kag hilayan, munang sampiniton ka. Ug ang kabalaka dito, kabalaka diri, basta musagol ang kabalaka sa bahandi, ang kabalaka kung kaysa nangawat, mangural kag ubay, mangural kag mansyon, mga asakyanan, e-condition, munang ayaw kabalaka, kay ang iyong bahandi, madulot na. Ayaw kabalaka, apan kung mabalaka ka, nya kinsa nangawat, sa imong bahandi, nya di ka makasulit kay hilayan, munang sampiniton kang dako, di ka makadawat ba? O bahandi sa kalibutan, apan ang madulot matapos gumikan kay ang tao mamatay kay gumikan sa sala. Munang biyai ang sala, inigbiya nimo, mabiya nimo ang kabalaka, ang tambahandi, mabiya nimo, malimtan nimo, o ang kilayan malimtan. Unsa man, kay nakakita ka mag Ginoo, ang Ginoo nagigsulti kanimo sa tinuod kayon. Muni nga ikaw sampiniton ka man, apan ang binhi nga nahulog sa mga yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe, og midawat, og mituman ini, og nagpadayon hangtod nga namunga sila og daghan, himaya sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa buhi nga pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ug mipuyo sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa matag tao dinhi sa silong sa langit. Busa ikaw tao maghimpit aron ka makasud sa gingharian sa langit, kay atua dito ang kalipay na himpit, ang kalinaw na himpit sa gingharian sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.